sa diha nga nakaila ka kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi, gitangtang na sa Ginoo ang maong gapos sa pagkaulipon. Pero ang pangutana, nganong ulipon pa man ta? Kung naulipon ka man, nganong ulipon ka pa man? Nga nag-ingon man ang pulong sa Ginoo nga tangtangan ka na sa imong gapos. Ingon pa ang Galatia Kapitulo 5, versikulo 1, ingon niya, alang sa kagawasan, kita gipahigawas ni Kristo. Barog kamo nga lig-on, ug ayaw na kamo pagpasangon, pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Sa diha nga na si Hesukristo sa imong kinabuhi, ikaw nakaangkon og kaluwasan. Og dili lang kaluwasan ang imong naangkon, kagawasan usab gikan sa pagkaulipon o gikan sa yugo sa pagkaulipon. Sa laing termino, kagawasan gikan sa gapos. Kay kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, normal lang nga ginapos ka gyapon. Pero kung ikaw Kristohanon, pero ulipon ka sa bisan unsa, ang pangutana, bagyod ka ha si Kristo sa imong kinabuhi, nga apil man ni siya nga gitrabaho sa imong kinabuhi, nga ikaw gitagaan niya o kagawasan, gikan sa pagkaulipon. Another thing is restraint. Freedom from restraint. Unsa ka ha ang nahimong babag. Nganong dili ka gusto magbag-o. Nganong dili ka gusto nga magawas sa pagkaulipon. Unsa man ang nahimog yung hinungdan nganong dili makagusto nga mahimong gawas nun. Usually ang nahimong hinungdan niini ang atoang self-will. Atong kaugalingong pagbuot. Ingon ang pulong sa Ginoo, gilansang ka na uban ni Kristo og namatay og gilubong ka og nabanhaw. Ug dili na ikaw ang nabanhaw diha kanimo kun dili si Kristo na. So nganong dili ka man makatalikod sa imong o sa mga butang na makaulipon kanimo o nagulipon kanimo. Nga naman, tungod kit tingali wala pagyoy kausaban sa imong kasing-kasing. Kay supposed to be sa diha nga kita gipakamatyan sa Ginoo ug ato sang giila ingon nga atong Ginoo manluluwas atong kinabuhi, gibag-o sa Ginoo nga atong kinabuhi. Ug apil na diha aduna kanay gahom kaisog nga makalingkawas sa maong nga nakapaulipon kanimo.